Hi guys. Si Mana? namong bisita si Pedrita taga Anunang. Tila po siya nipa guys. Bungas nipa. Sa lami lay. Di kudakan ni. Video call mi baga hilak ko yaga akbo ni manang. Niya na siya. Ko gino kang tiguan na. Gapahapuhap sa likod. Mo sa tigo ayo. Tonos ling mama. Paray, good ni mo. Di itong nana. Dili sakit sa mong pananapit mo. Man musugo niya ano kung sikul sa mo ang awan. Sobras tunga. Sud sa mo Gusto ko na dyan job. DNR lagi ko sugod. Nagtatrabaho po siya sa DNR. Unjon singan aning da og Depende sa month. 8,000 man ka. Pila ka mo? 1. Ya dayon. Haluoy ko memory. Aman pa wa man ko nagkuan ninyo na ubos ako ni sa tunay ang gibalitan ba si Celia kay si apelyido. may estado. Madali. Pamidyo na. Nagdatan nakuha natin na nga kada hapon mag-uwan no. Oh. Tingtanom ron. Tingtanom og kanang kuan. Basta. Uy, kamusta naman mo adtoon? Ano na ako naglakad. Lagi uy na ang bana ko. Silusan kayo ati lahi gahapon. Huwat-huwat po ani guys. Nila ni Ma'am ani. Kay kung sila sa pambot dulong sa merkado. Kaya guys, taod pa po silang ano guys, libre luna pa silang mga utang. Dan utang out. Ano po guys? Sinyasa ko no padagan-dagan naglayo ko no. Sinyasa. Nagtapok-tapok sila guys kay moadto sila sa Badyang. Magpa humol kuno sila kay pawa sa init sa lawas. Nga upat nini sila kasakayan guys moadto sa Badyang. Guys, daghang salamat sa inyong pagsilip o bye-bye na guys. Bye-bye.